Unsay na problema? Ni guys, madyong buntag ninyong tanan guys. Ga-prepare ko sa sudan na mo sa pamaho karon. Diya nang nahiwaag ka ng kuan guys. Bisol, kung sa Cebu pa Bisol. Kay sa Bohol, Carlan man eh. Kani. Muna yung utanan karon guys. Carlan, kubasa. Ang kubasa ang ipakpakan. May mga pakpakan kuno kay gahi o may pakpak. Ang sa karing okra. Nga paning kuan ay. Naros na nahagkuan guys. Kamulgay. Diyan na ikuan dari. Sibujas. Diyan nagprito dahil po kong isda. Dagang isda pinirito. Na si dyan gipa crispy. Kilami o ka ng pina-crispy ba. Diyan kare. Nabilin tulong ka buo ka ng pritohon ng ipa. Humok ba ka ng pinahumok ra nga prito kay si mama. Di man siya makadoto ka ng ingani bitaw nga pagprito. Munang magprito ko maglain ra ko ka ng pinahumok ra kaya makadot siya tulor apod kabuo kay daliran na siya tuan isang agira na ijang kaon kay kung siya daliran man matuan. Hey guys, padong day may laka ati Ruby guys. Among surozon si ate kung sa ijang gibuhat karon lilian na namo pero ako nagsaba nga mo at tubig. Malik mi dari kuan guys, burger. Angel's Burger, pasalubong ni Inday ni Nicole. Ato butong kay init kayo? Ano guys, niluto na gamuang pasalubong ni Inday ni Nicole. Diyan namin dali guys, ningabot namin. Pero butong gusto nito kayo. Diyan namin guys, hinihinay lang. Hinihiro deh, pakan tagiro biya. Hindi. Yan daw ng helmet si Pang. Ano ko? Ano tanaw mo? Balik sa. Balik. Hindi lagi na. Yung helmet mo dyan, ikon dyan, yan dam din. Hoy, tao lagi. Hoy, tao. Kurang na lagi. Kurang na lagi lang. Asa nagyanan nila? Asa naman ta? Hindi na yung kakain. Hindi na mo gabuhay. Asa naman ni Adi? Ano nang problema man mo? Ha? Ano yung problema? Nagkaguhot sila sa bus. Unsay na problema? Niro pa yung pakan ka kiro. Problema te. Balik lababo. Ah, nagikusog maguna. Ano pa? Ay, gibalin ninyo? Guys, nakabot na mi guys. Yes, atig si kuya. Nagadyo sila dari silang lababo. Nalipay si ate. Si Junjun mo. Ganihar jud ko giningon nga mo. Si Junjun lagi taong anak wala po tay kabayan. Gadunggan din lagi. Hapit na wala 5 wala man. Timing dai niya mong paglakaw-lakaw karon. Na problema ko na sila luoy laman ning mga bataan ni. Di ko na si Junjun ra ba jud naginingon ni. Wala gini mga. Oo, kasi nagrimaw kay wa may mo ayo. Madyo pa nangingon bigmuari or makadagamit. Di kay ko na si Junjun. Practice na ilahang to na dili na naabot naguba. Malami na niti, nanadani ginjuhang lababo. Sa dari ginjuhang ko ang lutuan. Wa pa? Karon pang 28. Oh, nagmulingi na sunduan niya. Di kay okay ra dag na igamit ni. Sakit na magdang kamot, lilibot-libot. Di lali magkuha na oy. Sakit yung kamot kayo magdaliran eh. Ato man ko doon. Kinamlab na ni kuha na giniya pitubo kaya. Dun mo nag-imo dani ang lababo. Luoy laman ning mga bataan ni. Abi ko gan sa ilang problema, imong na problema jud mi. Salamat jud sa imo pag
Project na nalay na. Ikot kayo magpero kami ba? Kaya sa balay. Ali day pag timo na burger day. Talungon. Day. Uy, kakad ko. Day burger dari pag timo. Kanira kay sayang, gani sayang. Sus, kanang ako dyan, sige dyan kong minsan ni John John, kaya ako ikipangari. Kaya waman mo ngari, katong manidahay og suman. Jo malagi ka may ngano malagi ka mo message nga. Oo, ako kayo ko ikabayad. Buwang na. Ano magbayad? Di man magbayad. Pili. Asa na tigikan te? Ay, doon na kayo wire na. Ay, wala rin guys. Nagbirin timo. Bagay magawa mo. Sakit man yung gulay, kuhan ko, jabi tubo sakit. Rescue. Wa may rabbit niya bitubo lagi, manghuwang kami nga. Nagingon pa kayo, dalang kami. Yan na rin. Hindi ka mabok. Mo din yung ika problemahan ti. Lagi mo himo na ikog kuhan kay magtubod na ikog luto-luto niya ako yung ngana Hindi ba. pitibisigan mo. Hindi po, tao. Nakakural din na takagi. Ano ko, diretso siguro sa dagat. Kurala. Ang igural kay na yung mga iro manungod niya. Kuhan. Ang dito ka lang si Talibang. Ito abna dito kon. Oh, among iro kay di man magibang nani ato mas. Gawas. Na guys. Kasi nag-rescue na mo. Ilang pusit na taod na. Tambaki nagbato di abay na ka ng tagilid pa baron. Hindi matumba putol gina matumba dahil ba? Luy lamang pa sa atin si kuya. Gilid-gilid pa kami bato. Hala ni abot si John John. Nakunog na silang duha dito sa Nibuto na ni kanina di ay. Nibutoy. kusog kayo. Gumit-balik dito. Luy Ay nang lipad lagi dito ah. Ha? Nang lipad lagi ng atot dana mo nang kasi gabjug hangin. Kasi Malami na ti ug dani naging juhang lababoy butang. di ba ag atot ba nang lapod nang lipad adto man. Oh, ang gibanin dari nya kay nang lipad lagi to man ang ga kuan ko. Si Manong man daton kay. Hey guys, na namidari guys. Nang marajud lababo. Salamat sa pag-rescue sa mga kinatabangan ni John John. Wa matabangi bas mo pa Magda man. burger, mukhaon ra po, kita ra po Di tao. naning kamot si Pudli ni Papa Idi, walang ang kamot ni Papa Idi. Balat ka mo sinusundan. Nga ning hubag na guys na. Sakit man gud ang lubag-lubagon kay kahi ba yan. Hubag na ang kamot. Pero laban Laban na niya. nilang duha. Wara ba ko'y brakay. Mangisnak ta. Salamat kay kadto sa nagdaog. Nagdaog Di sila kuan pwede. kaya pa sa lubong burgers. Oh, Dali day. burger. Hindi kay mag lakaw ra ba kanila sing. Anjo ko dari naglantaw te. Kung nakita na to tayo murag mga drinks ba? Magkano na te? Dapat na kagilad dalang vitamin E. Isa lagi lasa. Pero ako ba gusto ko? Unsa na bi? Kani kay hinog na niyo. Pero aja murag urin kay. Mara. Di unsa nang bunga tiyo grapes na te? Ha, Kuna ba? kanbiri na. Kanbiri, mo ni gipatanong ni Jing Garcia kay dagan lagi nag. Patilaw ako no tanan, makaon na dili. Makaon. Kana ba kana o pula? Makaon lagi. Juice. Ay dili na makaon na anaon. Makaon ko. Ang silaw. Di ko'y mura magulod. Di lami. Puro-puro-pulod. Unsa ni nguyaon ra ni? Oo. Nangarbis mi guys sa tanong ni ate guys. Lami sa. I-call sa pangpundot ng kamot. Lami. Nangarira mo nangawat o ikawatan. Nakoy na kanang hinog na dili. Kana lagi murag itom na, kanang itom na. Oh, itong na. Grabe oh. Grabe oh. Ana aslum pa na. Kani ba? Aslum pa na. Pero katong ko dito to ah. Aslom pa ni? Aslum pa na iyan na. Oh, Okay, so. Aslum pa na siya. Katutoy murag bay dito kaya. Kani ay pula pa man te. Ay kani oh. Ang ganda oh. Ang ganda joy nga niyang nataran ba? Ni matanom. Pwede ra mas gid tanom ni sa kaang te dili. Pagda. Magdami Di mo ganing manom, di mamalit sa mig yuta lagi. magdana ko daan. Tubo kana sa mga utlanan ni butang. Pagda katutoy na Magdakop sa ngati kay og maboy na. Di mamalit lagi mig yuta katong kanang tamnan ba. tao. Di kani sa Malbiri butang ang buka ta. Ano may gusto ng tinawag ti? Kani hilaw pa man ha. Di ka di para madalig mainog. Nga ni dali. Kao maguli. Gani. Ani oh. Hilaw pa naman. Ay kuha nang hilaw be kay sayang be. Si Julia ni Deliso. Ang Lasa lasa. pa na oh. Ha? Dapat kasi nag-vitamin C. Aslom. Kapuwar mo. Ano na sa imong juice? Aslom be. Ano
Aslom? Asa mas dumlam. Kami kayo na, may kang-asin. Mananam lagi tabi magbalag ka angra kay naman to mga inana ba. Kanang liso, magturot na na. Hindi sulit sumitan ba ni? Oh, liso. Isid. Nami ano ba? Nga mo malab dyan atos balod. Dalami ka ito tanawin. Pwede ko yung magkasunod. Tilaw, katilaw na dyan ko guys. Mahal maguni sa ang palit mo. Mahal ka din sa kanang gipalit sa una. Eh nara sa kadaka mamulak na ay mangwana mamunga. Ali gipalit tag 150 ang punuan sa una. Pag pandemic. Nakabunga na oy. Kali pag dagliso, iturot mo tugil. Ang tanong tapat, rebang butang sa kaang. Dali na. Mamalit lagi tag yuta be. Layuta na ka na. Ipaturot sa ni. Magdata daan ka itong ipaturok ba? Ah. Pero nga ito na naman ibangin. Tanang may tanong? Kani diyang liso. Ang liso? Liso. Ay na din mga nahulog. Kali sa ang turot ni ibuhat sa langan kay. Ay na. Alam ang kanang ka nang turot na makuha ko sa agriculture. Adyaw! Hindi rin, puon raw namin mukuan. Makali oh, turot na ni. Hinog naman. Matulog na siya. Ipa gahalaman. Ay kuan ang alang-alang kay sayang. Ayaw kay. Parang madaghan ito kuan ba? Bigo nagbunga ni sa. Tulo ang ibilin kay. Tanong ko binani magdakong pa rin isang Dugay na ni pila na ni ka tuig na ni tinane. Tuig na. Mubo ra na kadto mubunga na na. Be mamalit mangwan lang kita manom tabi kay may pa imong bulak be may pa itanom mo to mga inana be oh. may pa. Kaysa mga bulak-bulak. Upo ito disubdan lang upo no. Kanang nagano mo upo. Palaya ko tig ingan si Drin. Kuan magdamo kuan do. Kanang ang palaya nga bitin. Siyempre nabitin. Ito ang picture din nga ang palaya nga. Ara ma'am. O dali ra man mabuhit no. Nangyari rami dari guys, huwag nang harvest. Mga rira mga pagkaon. Wala talaga. Karton si Jin kay. Kamara. Ito dinit mo. Ano to kung baso minom ko tubig bebe? Be. Saday. Unsa na? Magpapire. Atang itanong dito Di wala pa matay yuta lagi na tarong. Pag lamang ibutang na mo. batasan na to sa tangibangin. Ha? Kani din kay kita na dibuak. Mamalit mi ka ng kuan. Dali na siya mo buhay. Dili siya Magtanong ka buti nga lang at muutlanan gusto. Umutla na puro naman bala. Ang katong utla na gilid sa mong balay utla na naman gusto. At kung butang sa utanan. Sila ra pa sige kaon na naon niya nigmaagi sila mo. Yahaya pod. Kapuyag tanom di kada agi nig timanan na hinugay. Nigbalik ko ana. Hoy, Eli boy. Dada sa dito baybay ko. Makipagduwa lagi dyan mo pa, oh. Nuwa, agod. Patunong ko kami gas. Kaya ba mo gano'n dyan nga mapagmahal ka giro kay si Pangit, oh. Mahal na mahal ni mo. Na si Jaw. Mama pangit to. Mura inana bitaw sa bangit ito mura. Kaya mura lagi ilo. Triman kin. Monig mama ni Pangit, guys, oh. Monig mama ni Pangit, guys. Ani. Hello. Monig ang mama ni Pangit. Munang mama ni pangit. Wow, wag lamon sa itong ate, daghana ka jug bunga. Na guys, grabe. Ang lamia ka jud tanawon ti. Daghana ka jug bunga sa lamon sito. Wow. Lamira ba na ipan ibag no sa panit lag lamon sito. Panik sa. Atong pa. Oh, kudo si Dante oh. Pero Dante guys, ay nakasan ko. Anong bro flag bas dagat? Ito na. Pakaw na nga. Na siguro gi kuan dia. Di bukas mo na dito kuan. Ang pataw na dito sa kuan. Ang nabot mo na diri. Nagharapag sud ning ilang kuan pa. Wow, wala karon. Nipis randa di man kay mahunas ron te, nipis lang. Dito sa pigdagat, magtutulog ba? Ah, maragad jud ilang gipanday, lo ilang pagabot na man kamulit. Puro kaya pag bala. Kahapon medyo panday-panday ko. Eh, murang si Butag kay nagkuhan ako nag
pagkuha na itong mga saging ba? Ang pa lang yung gustikas. Ano na nang berang saging? Ano kaya nanatay matuba? Saging, isang amo ba? Ala, salamat ka kayo. Ang manghod na nga rin kayo na hindi mo ampung lagi nga lang. At di mo, gabi pa lang, hindi mo, dun ka ha, ano ko ba? Diyan, ningon pa ka. Lingon pa kay maghanta migam. Nakapuhat kung tatlong junog lain kay mukha dun eh. Ansa ganina mo to nakanahon namin nga atuon na to sa atin na atong yuli na bisay sa buhat. Takpan ko kayo nga way braway kuan. Well, bahala mo kay pagabot na problema jud ni Jin. Ala na, Bahala mo kung sa problema. pero gidodo din siguro ginuna maabot mo. Sakit ba ito sa kamot? Sakit sa kamot tutuyo ko noy. Panglutuan nila mag tinilit-tugat nilang buhat. Paglalis ko din duha kay. Balik ko sa naglain ko. Naduha na katulid no. Ang kupli ay katulim bakal ato nga nyo ibalik. Ay wala man dai katulim na yung paana sa. Kay ija magiputol, jadi naman makuha kay sir naman ang Makuha to. busog ba? Makuha man to ti imong bagahon. Din imong kuhiton. Ang gibaga na to, baga ko. Gikuha nimo. Kuha makuha. Ako nahumok mo na siya, Oh. bibira. Sabi, tulog ko sa taman, di. Naputol na pod. Saan na pinakukuha niya? Kung nagiputulog taman. Bagahon na to. Nga na lagi. Hindi ako matulog ko niya. Nga na lagi. Nagsalpak ko niya. Ay, ito, sarado na po. Nagsalpak eh, pagdara na po. Ulbul mo. Sulinder na siya. Hindi lang upan lang na, oy. Hingita lang kung tao mo ako. Hindi na pala. Tao, di abot mo. Timing natin pag Katong pag-abot din do, di ka na silang bas ni Kon, palit mo katong low na po. Katong kupling lagi na. Di, kanya nga nung siya nga, kani mong gipalit, mahal ra ba to? Oh. 115? Nobintam siguro na. Di, 120? Asa katong blow? Katong ito mo'y baratohon. O, katong blue 135. Ang katong itong baratohon sa. Murag 115 kon. Baratohon tong itong. Sus, kaya nagana mo, kuhaan mo siya, muatras man ang tubig. Ang muatras din siya. Ano nga, di mo nagtugod. Oo, mga, Dili niya butang kupling. Ay di wa niya butangig ka ng tiplon. wow. Ay tangi mamundi na ni. Utan tumoy ato butangan niyo tiplon. Igo man usa niya isalpak para inigpugong sa katong clip man to di ba ni puti. Kaya hindi Inigipit ato. kaya niingon man sila nga, di ko nung butang ang tiklon, kaya katong di ko nung, ako lagi nakakita na ko. Tuplonan man gud na. Ako lagi nakakita na ko, ibutang na lagi. O tiplonan para mo pugong. Di lagi butang tiklon, kay tanawa tong tagabos ko, wala lagi ingana araw, butang tiklon. Di butang ng tiplon ay. Ingana lagi sa bus ko itong tubo. Madugay to kanang kusog kay pressure. Awa muhuba to. Mo ana to mo gawas ang tubo to. Tiklon lagi na, okay, di butang tiklon. Gastuhan lagi noon. Kay Tiplon na god. kasi tayo nila, talas dito. Bong naglibog sila hasta tong gigon di na mataod kay na siya. Hindi na dito masulod mo kay pakutin mo na. Mo surrender dayon. Kita ng kamot, kasi na. Kung ano lang naglaylay naman, ang mabiging tawag mo. Kapaho ko man sila. Ako na laman, be. Ako na laman, be. Ako rin hinihinig libo para lang mo. Musulod mo to ninay kay naman i-trade. Di, gitridan pa to na mo. Gitridan niya daan. Oo, gipasad. Aw lagi tri. Usa niyang ipang sumpay tridan gid to ninyo. Oo, gisay sa sila mo. Alam mo to, tangan ng tip mo. Parang yung logo silang mga nang pag-abot na. At ulo na magbalik-balik ya. Put ka na kay, put ka na kay. Magpatag lang yung tubo. Mahurot na gud. Magkahurot god. Buklod na ba ng tubo? Magyapon. Na, ganihara gud nito. Kaya nga siya kasuntiman. Gani ra gud mo unsa na oras ha? Mara tayo dyan, di ba? Dito dyan. Gutom na ko, kaon ko. Gutom ko. Pero di nun, Ilang mga nang pag-abot na mo di mag-drawing. napali ko sa tatay ko ni Ma'am Bitali na ako yung Ma'am Bitali nga. Na, pagkuhan lang diha, pag isikay na laman diha, kay mo lagi ko nung trabaho si Nicole. Makahimod ni ko lumibay. Makakuha na lagi pohon makaluwas ra. Lagi basta, Di man tanang panahon kuan. Pugi naman. kay
kuan guys, kanang dito ko mag-vlog, bahala bang lupa nila mga akit. Nah, kuwai ba mo lang lupad lagi kami, nagan ni kay tumugba lagi tanan lagi. Mabitaw na guba na dako siguro dako yung mabayras tubig kay na tumbahan man tuklo. Ang? Ako imong gingana ba? Ano lagi paano taga Busko? Ay, gianhan na din sa tagakuan di ay? Kay amo isarado dito di jud. Di masara? Dito. Dako mong bayranan, kinakagi mo tos kontador. Yang aguba man niya katong may siraduhan dito. Ang iyang bulb dito, may guba. Oo, sarado naman dito, wagas. Wagas gyapon. Tumi. Kaya ang kasi nagbagyo, ano na. One. Di naging one, kaya ang nagbagyo. Pagtak ba? Sus. Pagkamo ng grupo. Ni puto na di ay. Ako hindi pa nagsuga din. Hindi pa nagsugang hangin, di pa niya eh. Ang gripo din mo naputod. Inyong tang gibutangan og Sobra man ang kakapoy. Botas Nicole guys, ito na misbis. Kita na kasi nawan mo ba? Mani kusina nila ati sa ng guba na. Wala din pa ajo kay. Guba na ilang kusina. Nagdagat guys nipis. Nasa midari ni ating tambay-tambay. Istorya mi dari guys. Natagtad muli na pud mi. Salamat kay mo kung gitudluan ug unsaon pagkos kamera kay luhag manggod ako kamausahay gasay Si Ali pinduton. gani pa dong nila izahan kasi kung may inados Ali. Yung cellphone ba way nga to bang. Na di na sa kadyo mo lihok nga ba. Hi guys, padong nami manguli. Diyan nalipay ko kaya pong lipad ang ating niabot ni Dari kalit. Diyan padadan kong ating kanang kuan guys. Diyan malbiri kaya hangit tanam dito sa bay. Yan na naman ang ibalhin si Jack kay buhi naman. Ay kuan katong naibalbas pusa. Nagdapod ko. Napadong nami muli. Diyan salamat kadyo ni ate. Itong gipadadaan kuan malbiri. Mamalit man tag suwil. mo gani, namalit inana gitong nakita nakadugan sa Cebu nga Kaya mananong kong mga utanon. Oh, naidagan tanong ba? Napoy kaang. Bye-bye! Bye. Bye ya! Ito na Mia. Bye-bye te! Guys, maulit na sila. Grabe, tambog pa mo kong ate bujag. Maulit na sila. Salamat sa magbibig sa Jin. Kaya raman din po kabilis. Kaya na po isuon nga arang kakutan. Liwat ko guys dito. Liwat si Janahal. Hindi kay bawo nga. Liwari sila. Hara kang gikwanti. Ha? Hara kang pakiratan. Hanggang sa imuhang gibuhat. Ang na siguro gibuhat ni ate ron nagkuri-kuri na po ron. Kaya di man magpahuway to. Tinuod jud. Katagan nga jud ko. Nga ba dyan nagpahuway? Grabing pamuwahas naong. Narang kabisi. Magdamog limusito. Namay dahang limonsito dito. Diyato na miti. Bye-bye. Bye-bye. Hindi mo na itong ipli. Hindi magluhag. Ito doon kung ate ron di magluhag ang kamera ba kayo? Wala pagamping mo. Salamat sa pagbisita. Love you. Ako na kadyo kang naong kaysa ni mo nawa. Nagniwag ko kayo na mabisi ka doon. Ano na nagtambul ka. Bye-bye te. Salamat te ha. Simbahan sa Kupulon. Indot ka dyan ang simbahan. Dari si Mabaw may dito to view. Wala na kami lagi at man bigyan na yung mga damo. Ano naman siguro yun Oh, lindutan natin. kasaka diha. Kinagay ko. Indot kayo na si Mabaw. Kasaka na miga si Mabaw. Oh, tanawa na. Wala libo na bin.
Wala yung naglimpyo eh. Ano yung nag-impyo, kasi bawal na siguro na pasakan sa ibabaw. Pati na rin titin din natin. Oo. Doon na. Nice ka, Jo. View niya si babaw. Pangakan. Nagmutungaw niya sa dagat. Sus, kanindot. Amerikano eh. Hapon. Hapon kay gamay kay mata. Hapon na. Kanindot ang view dani. Beach man ang diha oh. Kita. Awas-awas din kayo. Nindotan lang tao si babaw. Oh. May bahay na rin kakaiba o lingin. Ano ba ya? Lingin. Kaya bang bahay? Kurbada kayo bisa. Oo, nindot tinong tanawon. Oo, nalulot ako. Ikan dito si babaw ba? Nag-uun na ros mama. O pata, nag-uun na ron. Kaya na rin patato tagbukit. Kaya na rin patato tagbukit ah. Wala patamingan nga to tayo latiro. Gagatarabanggingan sa bukit. Gold. Nindutan ang plaza sa Alcoy. Isa kay mga pagkaon na. Para pista magbibi. Ah, magpista na ni. Ang taon niya, Bi? Ang taon niya? Lanta na ninja. Mag-edit sa oro nga tayo upload ron. Editan sa ninang video na to karon kaya i-upload. Sa dila magabihin na. Pakita natin yan.